cool, ayaw cool. Kuratan nga to cool ay. Patay ka guys. Kanan adong bangong bil uy. Panda ops. Sige roll sa cool. Sundog lagi sa mga aderi. Project. Okay. Sunod to guys, sunod. Oy, agay. Muntik na tang mahapit. Yung dali na ta. Tabi ako ba lagi guys mga LTO kataka na may kagdas magre masiga kang LTO dali mo pagay wala akong ingon guys sipyat ka ng agi aning bike lane na mga LTO klaro kayo wala na mga LTO sige pag binanggaan ay mong duha dira wala mo bit gabi ante pamaak mas ante tora na anapod sila to ara na anapod sila sabi na ko pambuntag pang udtor na sila napuli pang hapon na ay unsa na ay ship lihanay na sila dahil no okay guys natural lang yun na madakpan ta guys so makita tag na tayo unsa awa guys kalami ay kahadlok ay murarag mga estudyante ang mga LTO guys gago murarag mga estudyante makalit na napuntaan yung mga